utang. Kaya mga bata bunal-bunalan dili nagmakita ng sundang mo. Kay gipaguna man sila ganina guys, gipaguna sila ganyan dari. Unja kabawon jud po. Majubunta guys. Karon guys mga sa oras ron mga last 8 siguro jud pud ron. So karong kuan ron Miyerkules day karon guys. So karon magluto ko kuan. Kay norte kay amo sa piniudto unja gigsapot ko. Kaging sundang bisig asa ibutang-butang. Sa mga bata kay paguna man sila ganina guys. Paguna sa iyang mama unja. Nangita ko sundang. Baw asa man puta lang mga sundang. Sus gisapot jud ko kay agkaha na agkaha. Na nagdilaab nagkaha. Karudog din mga bata jud. Kay pangkamutubugan ba kay tabag pangitag sundang wa jud nakita ag sundang kay lagi gigamit dani guys ang i-open na sa norte kay mamusudan ang lutuon butangan og kanang kuan pud ahos gamay kay may magpaniud karon unja baw asag sundang oy pila ka oras usig pangita guys baw ni mga bata ag naglaag man jud mga bata mga kurudog ni mga bata jud naglaag unsa kibiyaan ag sundang Taba kong pangita sundang ako kabaw sa kibutang. Ay mga bata itaw sa pangitaon guys ha. Karon guys bago ta magkuan guys, abang mo ito sa ang buwak sa ang ate. Man yung mga tanong sa buwak sa ang ate kani. Ay pakita jang tanong sa ang ate. Mao ni gibisihan sa ang ate ani guys, kani mga buwak kani. Naman ni mga buwak nila guys. Mao ni gibisihan sa ang ate diris balay po na kay kani kuno sumpais kinabuhi mo na lang kuno ni mapalit mabaligya man kuno secret packet kuno ni guys kana mo kuno secret packet pasig secret packet po mo ra pug mahalan baga jud dili ra pa jud na kani man kibisihan nila sa ate kani nawa kana tawag ani mo ra maghashas bawo kani pud guys mahal kuno ni kani mahal na jud namatay man sana namatay kay wanay baw wag kibutang-butang ra mo talas atot dapit hindi na kani man kibisya sa ate guys kani ang mga buwak-buwak dani kato guys nakita mo nang buwak guys pero nangita ko sundang wa jud ko kabawa ahas sundang kibutang kani mga bata bunal-bunalan jud nagmakita ng sundang kay gipaguna man sila ganina guys gipaguna sila ganyan dari unja kabawon jud pud ko kay sila nagamit sundang ganina. Asa pagbutang-butang ng mga bata jud pod. Diyan kay pang tawag nangawa mag mga kurudog. Baw asa na yung mga bata lupad-lupad. Ito ba jud agkahan ng lupad na? Ano ni mga bata Sarame! Asag sundang! Sundang! Sundang i-open sa kay norte! Sundang! Torang mga bata nang gilaag di ay sadyo pagay nang gilaag na nakunos ilaw magkanang sundang nas karnabo andara jud di ay guys guys na sus isok-sok ng mga kigwahon tara day guys kita na karon ato na i-open kani mga bata jud tagba jud na agkahan lupad na nagka guys ni uga na. Karon guys, ang i-opening kay norte kay magluto ko karon ang paniudto kay ibil na lang pud misang ating paniudto kaning norte kay nakadawat mo siya gahapon 500. Tagahan pa sa gobyerno. Kamo jud mga gobyerno mo hatag gud pud salamat kaadto sa jung 500 diha. Ug kaniyang sudanon karon namang abrihan na jang lutuon na tagtaod. Karon magluto sa ko guys ha, suring i-open kay lisod puri mo-vlog ko unja ang i-open kay norte. Unja pusha na yung cellphone sige asa nang pag karon guys kay na-open naman na-open na magka norte man mag-open anda tanawa kung sa pagluto na ha kay bisig mo sigag ka ba na-open ato lutuon na tadta sige na cause I'm in the stars tonight so watch me bring the fire set the night light shoes on get up in the morning cup of milk let's rock and roll kick out get the drum rolling on like a rolling stone sing song when I'm walking home jump up to the top of the ground ding dong call me on my phone nice tea and I get my ping pong sweet as honey, then just DJ like money. This guy, I'm alone, I'm into that.
na kuan nag-ahos na. Buka-buka. Nagkuan nag-ahos. Nga tataod ating ilunod ning kuan. Krenorte. Nga. Gumas krenorte. Aso-asuhan. Mana? Kuan na ritso. Magawas ako dito. Karon dari guys. One man. One dari sa mua. Galain nagpanahon dari. Mura po magkisabay po sa gugma. Ganyan lain. Panahon po karon. Uy, gahap ko sa aging sa adlaw guys, nato ko Galicia. Nakita mo sang vlog no, ato ni agi katong atos ko buho. So excited po ko nag-vlog po gatos buho guys, bulubang ko sa ang anggol. Abi ko agdaan na namang ahos na napagod na tug ahos. Uban po ko adto vlog gatos buho sa Galicia. Unja, abi ko maayo agdaan. Ano guys? Abi ko maayo agdaan. Sus Ginoo ko. Sa kaon man dai po daghaglabong-labong nang backpack. Unsa abot didto di po magmahay guys, kay kami dito kaadyo po dag sud. Nang makwaknit unja kuan na ay naghanap og iti. Kuan na jud mo case ni mo ganang kwaknit guys. Kisa na gas kwaknit kana kaadyo. Uy, naa uy kurat. Mana. Kalin. Mata nakurat ko guys. May mga buot. Nakurat ko guys gikan. Nakurat ko dari guys kay istorya ako nakurat nitiyang lutawag ing kanto. Maraming lisangan ako guys. Karon na nilunod agkuan. Unsa guys kay pag-abot adto nakita sa next vlog gabing ninduta kayo agang buho. Unsa pag-uli na ko nag-vlog kay lisod na po kaadyo. Manang ilunod na Granorte. Ayun na Granorte ha. Kurata doon na guys pagtungas ang igagaw guys. Nakurat jud dari abog ng kanto na to. Na guys na nalunod na kanang kuan Granorte. Unja tagta bahala gamay guys na. Bahala gamay, bahala kana arab, bahala karam sudan lami mampud. Karon man sa pud may sudan nga na guys sa kwarta guys, bahala pobre sa may payon jud pud. Ba? Bahala pobre di basta walay sakit, bahala bijag bahay pa diha, bahala way sudan basta malipayon nasa kanabuhi kay kani nga atong pag-vlog guys, makatabang pud ni kay makadato pud ni. Hala mo kanang mga uban diha pag vlog na mo diha kay na sayang kaayo di mo mag-vlog na. Kwarta na jud ni. Na nagbukaw-bukaw na guys na. May mag-shout out sa ko guys oy. Shout out ko ni Ate Purami. Buholana sa Galicia na siya guys. Sikat na kaadyo nga vlogger sa Galicia. Taga puti dapit na siya ko no. Og ni Terry po ni Terry ni Miss Yan ni Greatest World. Ako nang ikuan guys, arang ang i-kuan sa description ng ilang mga link. Ato mo i-subscribe guys kay nga guys mga gwapo na ilang mga kuan diha. Ngami lang content mura mag kanang ilang mga content mura mag makahuwa sa kinabuhi. Mga to po i-subscribe ato i-support po sila guys, especially ni kuan sa ang amigo ta Francisco si Miss Yan kay na gwapa kaadyo magandang dilag. Magandang dilag. Oh, kana guys nagbukaw-bukaw na. Naghahanap nadaghan po nagmantika guys, mana na Daghan mo nagmantika. Grabe din sa adto bilis rin. Nadaghan po mantika. Nagutang-lutaw na Granorte. Nadaghan po na okay nakurat lagi ko pagkuan pagbutang. Nya na. Ito nga magkalit nagang gagaw. Ato no suskwelahan si Jack no. So guys, mara to guys, salamat kayo sa pagdana sa akong vlog karong adlaw. Sorry kaadyo sa akong mga vlog ron kay ang akong vlog ron basta na social kaadyo magtagalog ko mag-English. Pero og garas ba mga ngangani magbisaya kay proud Bisaya ba pud ta mga Aliciahanon. Ang mama guys sa Galicia man. Umaro to guys, maraming daghang salamat guys ha sa pagtan-aw sa akong vlog karon nga gisapot jud pud ko kay dugay ang kita sundang. Kay abrihan na lami lagi pang tes ni mga bata lagi pambunalag mga lipak rumah tagam. Sumaro to guys, daghang salamat guys. Bye bye.